Tay raya, kaya sa bata tarong kaya lingaw puta ba? Kanang ulit ang lantang manok. Oh, pwede. Gani. Ata? Ta. Eh, nanas mastermind din na to. Oh. Oh. Mga bata, kumusta din sa Kulisaw? Kira? Kira kayo? Unsa may Sa plano na to ron? unsa may plano na to? Sa muli ay, ano pro game? Maragutom na pala. Oo, ako gusto na pagko. Dagko na. Dako no? Dagko ang kaon. Kani dako kayo. Dako kayo. Oh, asa? Game na? Oh, ta. A few moments later. Kana, dako na manok. Kana lami na kayo. Kana. Sakto ra, litsun mo na to. Ha? Litsun mo na to na, sakto ra kay na. Oo, sakto ra jud. Dagko. Ta. Diri ta kay. Hoy, mga kawatan! Hala, may tagiya! Pis tinakan! Yatin na ron! Dagan! Uy, ay. Ay. Pusila na to. Naday, gergan tig. Kaya. Asa ta? Atra pikas bay ta. Gana. Yawa. Ato na aya, no? Ay, bata na taron pre. Aw, manglit ag datang manok. Oh, pwede. Gani. Ratay sa na. Yawa. Eh, sa Mga batang balita dire sa kuan. Sa Kulisaw. Tayo si katawa lagi tayo. Dali yawa. Nakatawa. Oh, ay katawa yawa. Sige, sa tele. Yawa naman. Go. Uy, mga kawatan! Era. Yawa naman. Atay, Gwapo ka ako. Wala kwarta lagi. Wala kwarta lagi. Lagi lang. Mauni magwapo. Mauni gwapo sa Kulisaw guys. Kaya magwapo sa Kulisaw guys oh. Magwapo sa Kulisaw guys oh. Magwapo sa Kulisaw guys.